Nag-order ka og appliances? Ito may pangalan nila ko? Is Henry Danyas? O ikaw tayo no, nga mag-deliver mi sa imo ha. Nag-order ka tay? Wala ko. Ang order na? O ka nag-order? Wala na. Ah, sige tay, tanaw na to tay, na-adit to tay. Wala ka nag-order? Wala. Ah, wala di ay. Disi yung tabuha? Kay Henry Danyas man daw ihatag. Imuha ni. No, sige dali ko yung tatay. Siguro natin hanggang. Ha? Ah, wala tayo. Uy, kay dili man nable. Purok 6, di ba? Oh, purok 6 na kaya ni. Okay. Nasa sakyanan tayo. Open it tayo ha. Wala ka nag-order? Wala nag-order. Sige lang, kung ilit ka gusto, ako na kung dala o balik. Ha? Okay, sige. Open it tayo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to Drikatay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay! Yan. Okay. Nakoy message basahon tayo ha. Okay. Happy birthday, Papa Henry. Salamat po sa walay paglubad na pagmahal nimo kanamo o ginaot nga tagaan kag himsog nga panglawas kanunay. Naalang mi imong mga anak, nagmahal pod kanimo. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan, Papa. Happy birthday and we always love you. Oh, asa na gikan? Okay. Yan siguro na. Hilda. Okay. Hermit. Oh, gikan sa imuhang mga anak. Kung sa imuhang birthday wish kay? Ay daw ito sa kanunay nata sa may paglawas. Taga-taas nga. Napuwit nga. Napuwit tayo. Salamat ako sa ilang surprise nga sigalo. Oh. Ilang nga inani tayo. Wala ka nagkawang mga iminaan nga ilang ihatag sa imo. Today is your birthday. Dili sad na tayo. Naapa mi pa surprise sa imo. Yan, tanawa tayo na aming cake sa imuha. Oh, tanawang imuhang cake. Okay ha? Atong tanawa na imuhang cake. Yan. Atong abrihan tayo. Okay, ako sa gingwaon ka tayo. Okay? Ako sa isang kwaon ha. Sige. Palihog ko open ani diri tayo. Unsa kaya abrihan ni unsa kay sunod ani?
ko din katising na lang. Wala pa nakatesting. So at least ka na nakatesting, nakauinom. Okay, so napakay pa-picture frame. So gikan sa amo atay happy birthday. O sa imong masulti sa imong mga anak. Sa akong mga anak, ako salamat nga. Huwag ko magdahong nga. Ay na sa imong tabo ba. Marag, mutulog ka ito. Pinagalit. So deserve kaayo na nimo nga love day gikan sa imong mga anak. So you are so blessed kay nakoy mga anak nga nag-love gid sa imo ha. Okay? Okay, sige, let's take pictures, guys.